buang kang kada. Nauna ka? Wap, ang sabi. Ay, magigos. Maguna-una. Wala pa gali mi ka ara siya may maguna-una. Lingkod na nun. Marjo nakatag-iya dire. Kailan ka ni? Alam mo man mo interview sa inyo ang taon, oy. Bay, saan na rasa? Sabay ah. Oh, so 30 no? Sakto karon kay sayo ta kay murag kitagi mauna dito ah. Nakadala ka gamit diha. Oo, nagdaw, tara. Kompleto gini oh. Kompleto gini bisag naana ron ang tig-interview ba? Ta, ato ta. Tara. Ano ba bisag naana ron ang tig-interview ba? Ya, kita dito malit ba. Sige, ni ko na to tara. Interview ba? Unta dingdot kay madata na guno. Ini tang mendata na ron. Oh, ana magini ko gusto lagi. Ana, gusto ba yo apilog. Kita yung nag-una eh. Apply ay kana. Apply din damo tingnan na sa papel oh. Apply tingnan eh. Asin siguro kaya nagdami papel. Sa pa nagbata na. Ato na sa dos na ito. Ay, Sabi na siya. problema eh. Kamu, mag-usap mo din mga bata mo. Kabuan natin madawat. Trabaho bata day. Murag na pogan ginigit. Sa pagbata, ako gusto gani. Gusto gani. Inilawasa. Kinilawasa? Daka ni. Hala sige, magsuga ako magamugi. Isbog mo to be. Isbog mo. Sa grabe. Isbog mo. Isbog mo. Sa ganda. Ayan o. Aga ko. Pakanik kita May padig mga lawas ninyo. Ay, Sa ako gusto gani. Oh. magdawa pa ka. Ilo mo bisi abang to ron na tong mag-interview to. Klaro kitang sultan eh. klaro eh. Gagmay ang mga kauban na to. Oo, nakita nagko taglawas na. Maputot pagid. Okay, siguro. Siguro, dawaton ka mo. Tanawon tadi kasi. Aligoy. Duwaton. Tanawan na to. Dawaton, may ilagko naman may kamo di mo Dawaton. putot pa, bati pagnaw, gab ng paglawas, Ikaw, gwapo ka. lagom pa, pangag pa, sa Ikaw lang. Balag, balag. Yan o, sa diniturbuan na to day. Dire, kani, kinikita. Aw, maupod lagi. Hindi ko ko ba alam. Una, dra. Kami gimandagid. Kami gimadali. Wagi mo gid. Okay, siguro. Okay, siguro. Okay, siguro. Dawat ka mo. Kami gyoy Okay, siguro. Dawat ane. Pabutan ka ni. Ilo mo kay gabi. Dugayas bastong mag-interview na. Kaya. Oh, Dre. Oy. Oy, asa mo ka? Kay kuan magot. Bakit? Balik. Hilong mo. Ris Kami mo. nakauna Kami din. may kauna dito. Sa'yo kayo ginmidri di. Ara kaliwa. Ara kaliwa. Makunaw na magkasama ano nga. Kuan. Ara kaliwa. Ano naman ang kibaw naglaing ta? Grabe, bro. Oh, nalapod. Kay kuan lagi. Di, hilom lagi kay kibaw ka na linya me. Linya me. Dito ka sa balik magpapot ka po, gilangaw lang dito di hapit. Pati ka doon kayo sa mga interview ay Kita dugaya gid. Asa na karon dire? Bu ang asa mo karon? Dre. Oy. Balik. Patay na bugid na. Kuan magot. Saan? Na ako ikaw dire. Asa ni Andre? Mga play ka. Kami may nakauna. Ay, agay mo ko to gid. Ay, Agin mo ko. Balik. Balik. aw lagi ba? Balik. Ghost. Dili magot. Ako man maling ko dire. Lagi kay kami nakauna ho. Akakita na naglinya mi. Dili magot. Kita ka kani. Oh, kita ko na. Dili. Ghost. Buang kang kada. Nauna ka? Wap, ang sabi. Ay, magigos. Maguna-una. Wala pa gali mi ka ara siya may maguna-una. Lingkod na nun. Marjo nakatag-iya dire. Kailan ka ni? Alam mo man mo interview sa inyo ang taon, oy. Ay, mo ni mo interview. Nga na, nag-iot sabi ka na ay, abi na mo ka ng mag-apply po sila trabaho ba? Okay na ka, boss? Abi na mo Okay ra. mag-apply po sila trabaho. Wala interview mo tabo. Wala interview mo tabo. Ah, wala. Sorry kayo, boss. Wala interview. Wala na. Wala na. Wala ba? Sugi. Wala na lagi. Wala. Wala na. Abi na po Sige, sa'yo. Wala. Ganyan ka na, boss. Abi manamag ka na. Wala. Wala na mo.